isuroy ko kamo sa sitio Kanal, Barangay 1, sakop sa lungsod Katipunan. Ang sitio Kanal gilibutan kini sa kawanangan ug kadagatan. Mao kini ang mga nindot nga talan-awon dinhi sa among sitio. Pagkaaruhay gayud sa kabaybayan, adunay mga payag nga maghatag o kalinaw. Adunay mga duyan nga ikaw gayud patagaan nakahapsay silang pangunauna. Usa, hindi wala ang imong mga problema. Ang kalinaw sa mga balod o nagahatag o nagasimbolo sa kalinaw sa panimuno din sa sitio Kanal. Ang kabugnaw sa hangin nagapapas kini sa mga problema ug kalaay sa kinabuhi. Usa sa panginabuhi dinhi sa sitio Kanal mao ang pagpanglawod aron makakuha kini mga klase-klaseng isda sa kadagatan. Diin sila mangalay o pukot mahapon o mulawod kini hangtod sila magabinan sa kadagatan. Mao kini ang nagabuhi sa ilang pamilya. Mao kini ang nagakonektar sa sitio Kanal, ang pangnasyonal nga kadalanan. Mao kini ang yuta kong natawhan na dili ikabaylo sa laing mga lugar. Dinhi ko natawo ug angay kong puy-an ug dili ko kalimtan. Mao kini ang nagasimbolo nganong natawo ang ngalan nga sitio Kanal kay adunay dakong kanal nga nagakonektar sa kalsada ngadto sa katubigan sa kadagatan. Kalinaw, kahapsay, mao ang lugar nga gihandom ko, and I found sitio Kanal. Bisan pa man sa simple nga panimuyog, kabataan nagmalipayon ug nagkahiusa dinha sa panimuyon. Ang kakugi mao'y maghatag nato kalambo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Simple apat malipayon nga panimuyo. Mao kini ang butang nga anaa sa among sitio. Diin nagkahiusa ang mga tao, mga bana ug asawa, hingpit nagdayo sa ilang kakugi ngadto sa paglambo sa ilang kinabuhi. Sukad sa pagkabata hangtod
sa pagdako ana ang kakugi sa kinabuhi. Good morning, everyone. Tara, suroy na sa Progressive Barangay in Katipunan, Zamboanga del Norte, Barangay Uno, Kana!